Good morning. So, this morning, magluto ka o kangkong. So, nakapalit ko kahapon o kangkong, guys. Pag tulo 20. Takan kayo siya, guys. No? Fresh pa din siya kayo. Then, nalibre sad ko og kamatis. Nang, kuan guys, kanang, di, kuan na nila, labay na unta nila, guys. Akong gipangayo. Ipamunit na ko dito, guys. Takan kaayo, mga hapsak dito siya, kamatis. Ilaglinabay, sayang kaayo. So, nangunguha dyan ko. So, mga, kuan pa kayo. Kuan pa kayo siya, guys. Kanang, magamit pa din siya. Isang gamit lang. Kaya kung magmaan siya, malata man po siya. Pero gusto rin siya sa ref, okay ra siya. Dili ra siya malata. So, lamit di siya butang ako sa tangkong. Ano ako kamatis. So, fresh na kayo siya. So, ako na siyang lutuon. Ako na siyang adubohon. Butangan pa siya gamay nga atay sa baboy. So, muna akong mino karong adlaw, guys. Napailaing mga mino. Ako pang lutuon. Pero kanya ako siya nagluto. Ako naman kong tinula. So, kanina kong tangkong adobong. Then, naasad ko yung gulabiri. Akong tituhon. Para iparis sa guys, bulad.